Sa dili pa nako pagabasahon, magampo na kita. Among Dios amahan nga labing gamahanan, Lord God, daghang salamat Lord sa imong pagkamaayo, sa among mga pagampo nga gandaman na nimong katubagan. Ginoo, salamat sa imong balaang espiritu nga nagagiya kanamo Lord aron mapaabot madala ang mga alampuanan nganha sa imong trono Ginoo. Lord, nini kagabihon, gihangyo namo Lord ang padayon nga pag-uban sa balaang espiritu, ang iyang presensya magapasinati sa matag usa ka namo Ginoo. Okay, wala kami mahimo Lord kung wala ang iyang tabang, ang Lord nga siya Lord ang magapahinumdom, siya ang magpahaluna nini nganhi sa among mga kasing-kasing aron kini mahimong buhi, malabas ug ma-apply sa among pagkinabuhi Ginoo. Salamat kay Dios sa imong kinatibuk-an nga pagpamuhat, ikaw lamang among saligan bisan ako Lord nga imong instrumento nining kagabi. Nalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang Efeso Kapitulo 5 versikulo 1 paingon sa 4 mga igsoon nagkanayon. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma, sama nga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili mayong igdungog nga adunay salawayong pagpakighilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugang tiaw. Ay angay hinuon kamo magpasalamat sa Dios. So muna ang atong paghisgutan karon mga igsoon, sulat ni Apostol Pablo linamdagan sa Dios mga igsoon, no? Ngadto sa Kristohanon, mga Kristohanon, katawhan didto sa Korinto. So adunay illustration gamay mga igsoon nga akong ihatag, no? Ang anak mga igsoon kasagaran muliwat gyud na sa iyang ginikanan or sa iyang amahan, no? Muliwat kon kini gimatuto og tarong kinabuhi sa ginikanan ug dayon ilang gitudlo ngadto sa ilang anak. Muna makaingon ang imong silingan o ang mga tawo nga nakaila pagkaliwata gid ning bataha sa iyang inahan, iyang amahan ug iyang ginikanan. So muna mga igsoon ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon dito sa Efeso, ang tema balikon nako kinabuhi uban diha kang Kristo mga igsoon. So atong title ni kagabion ang anak o katawhan sa Dios, no? Dako kay ni siya nga comfort sa matag usa ka nato nga ah, mga katawhan nga tawgon ta or hinganlan ta nga mga anak kita or katawhan kita sa Dios. Nya ang giingon din nitong gibasa, minahal pa gyud, gimahal pa gyud niya pag-ayo, no? Kung ang Dios magmahal, tunay gyud na, no? Wala ginay halong kalokohan, no? Nahimutan niyang anak tungod sa iyang dakong gugma. Oh, di ba? Si Ginoong Hesus, no, sa iyang pag-ani sa cross tungod sa dakong gugma sa Dios. No, ang midawat ug mituog kang Hesus unsay gihatag tungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimutan niyang anak sa Dios. Nahimutang anak sa Dios tungod sa itong pagdawat o pagsalig ng Ginoong Hesus, no? Iya mangganit ang ipasinati ni ana sa panahon nga makasasala pa kita. Samot na kung kita iya ng mga anak. Sigurado ang iyang pagpangga, pag-atiman, pagtabang kanato mga igsoon. Paggiya, pagsupply, pagproteksyon ug uban pa nga mahatag sa Dios kay anak o katawhan man kita sa Dios ug ang unang punto muliwat gayud kaniya. Ang anak o katawhan sa Dios muliwat gayud kaniya. Follow God's example, imitate in everything you do, no? Kapihim, ka uh, kopyahon, no? Awaton, imitate, no? Musunod kang Kristo, no? Kay siya man ang atong kamagulangang anak. Nagkinabuhi siya diha sa gugma iyang gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanatong mga makasasala sama sa mahumot nga halad ug dako pa kahimuot sa Dios, no? Ang iyang kasuko napulihan og dakong kahimuot, no? Tungod sa halad ni Ginoong Hesus nga humot
nga halad at tubangan sa Dios, no? Follow Jesus special exhibition of, no, of God's love, no? His sacrifice so that we might living like nga klase, like that, no? Our love for others should be of the same kind, sama sa pagpabati ni Kristo Jesus sa paghigugma uban ang sakripisyo. Ang pagpaningkamot diha sa pag-involve sa tanang kalihukang espirituhanon ug sa pag-ampo sa tabang sa balang espiritu sa iyang kusog nga makinabuhi nato unsa ang kinaiyahan, ang Christ likeness ang iyang kinaiyahan. Every opportunity ato gayong gahinan diha sa pag-ila nato sa Dios, diha sa pagkinabuhi, pagpangalagad o pagproklamar nato sa Dios. Ug mo resulta muliwat gayud kita sa Dios. Unsay mga kinaiya sa Dios gani mga igsoon? Mapinanggaon, no? Mahigugmaon, no? O kay mapinanggaon man, mahigugmaon man ang atong Dios, si Kristo Jesus. Siyempre ang iyang mga kanakan, ang iyang katawhan mahigugmaon usab, no? Muna mga igsoon, ang awhag sa pagkinabuhi diha sa gugma. Love of God, love from God. Gugma sa Dios, gugma gikan sa Dios. Og mao na ang gasa ka nato diha sa balang espiritu, no? That kind of love is the greatest, no? Grabe yun, no? Walay makalabaw, walay makatupong, walay makabuntog, ug walay makapahimulag kanato gikan ni ana nga gugma mga igsoon. Amen mga igsoon. Loving the unlovable, loving the undeserving, no? Sa atong pagbuhat niya na mga igsoon mahimot ang Dios sama nga siya nakasimhot usab og mahumot nga halad, no? Sa atong pagbuhat niya na. So agi pagpamalandong simple nga pagpamalandong kung mapatigbabaw ang gugma sa Dios sa atong mga kinabuhi, no? Makapanghimasok pa kaha ang kaaway o ang daotang kinaiya, no? Sa matag usa kanato mga igsoon. Di ba malinawon, kontento, malipayon, no? Grabe gyud ang pwede nga mahatag sa gugma sa Dios sa matag usa kanato mga igsoon. Ug kana mo dapat na ato'y kinabuhi kay mo kanay design sa Dios sa iyang mga kaanakan. Amen mga igsoon. Kay gugma man ang Dios, gugma pud ta, no? Kung dili ta maghigugma, o dili ta iya sa Dios. Kinahanglan gayud ang paghigugma tayong Dios nato gugma man, no? Ang kinatibuk-an nga gugma sa Dios iyang giyagyag gipakita, gihulagway diha sa pagsakripisyo ni Kristo Jesus didto sa cross. So let your life controlled by love. Let love be your guide. Walk in the way of love. Live a life filled with love. Walk continually in love that is valuing one another, seeking the best for others. So, muna ang kinaya sa Dios, loving, o unsa pa'y kinaya sa Dios, nga ngayon na to imitate, isip iyang katawhan, nga muliwat gayad kaniya, no? Perfect, no? Perfect usab ang Dios. So, be perfect, be loving, be perfect, no? Matthew 5:48, kinahanglan magpahingpit ka mo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tua sa langit. So, perfect man ang Dios, no? Kung may tag practice makes perfect. Yan, di ba? So, yeah, na po yung word nga, nobody's perfect. So, di na lang ito mag-practice, nobody's wala mga igsoon, diha sa itong pagtuo, anam-anam, nga ang kinaiyahan sa Dios muliwat kita kaniya in Christ likeness, no? Ang perfection, no? In the process of sanctification mag-anam ta muliwat ngadto sa kinaiyahan sa Dios, no? Sunod sa pagkinaiyahan sa Dios nga inyong madumdaman mga igsoon ang iyang pagkamaluluyon. Lucas 8:36, busa pag maluluyon kamo sama nga maluluyon ang inyong amahan, no? Maluluyon man siya, sumugawas gayud ang kinaiyahan sa Dios kana sa iyang mga anak nga kita magmaluluyon. Sa pa mga igsoon, ang Dios usab uh, uh, mapinasayloon, no? O mao pod ang awhag kanato nga be forgiving. Ang Efeso 4:32, pagkaloy anay hinuon kamo pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa ug pagpinasaylo ay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo mga igsoon. So be forgiving, no?
awhag usab kanato nga atong makinabuhi. Be living as light kaya nga atong Dios kahayag man, no? Ang naa sa Dios, ang katawan sa Dios dili na magkinabuhi diha sa ngitngit. Unsa ang gingon ni Ginoong Hesus sa mga Pariseo, ako maong kahayag sa kalibutan, ang mosunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa ngitngit kundi makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang Pilipos 2:15 aron walay kasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug daotan kinahanglan nga modan-ag kamo. Taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. So muna mga igsoon, sundo nato ang mga kinayahan na sa Dios nga gin gipakita ni Kristo Jesus as our example nga atong i-follow mga igsoon. Susundo na to ang klase sa gugma ni Kristo uban pang mga kinayahan kay kana nga klase nga mga kinaiya nagmalampuson nagmadaugon. Amen mga igsoon. So human sa kinatibuk-ang pag-awhag sa paghigugma no dinhi na pod naghisgot may tungod sa immoralidad ug kahugawan mga igsoon, no? Ang anak sa Dios, ang katawan sa Dios, muliwat gayud kaniya, musunod kang Kristo, nagkinabuhi diya sa gugma, uban pang mga kinaiya nga gipakita ni Kristo sa diyang dinhi sa kalibutan ug ikaduha, dili magkinabuhi sa daotang ihemplo, no? Ang nagkinabuhi sa mahugaw, no? Verse 3b, dili mayong igdungog mas dunay sa lawayong paghihilawas ug kahugawan ug kahapog diha kaninyo. Igdungog, no? Name among you or itawag sa inyo kaning kanang tawhana, no? Pa simba-simba kastuhanon, no? Buutan man kaha sila, no? Sa mahitabo, no? Lahi na ang ihingalan, lahi na ang idungog, madungog, no? Imbis kay buutan ug tarong ang anak sa Dios, no? Lahi na, no? Muna ihingalan, no? Pastos na ang ihingalan sa imo ug kung kana mo na ihingalan sa ato ang mga igsoon, sakop pabagod kita sa anak sa Dios o katawan sa Dios. Kaya ang anak o katawan sa Dios gilain, gibalaan, no? Gibag-o, no? Dili na ang magkinabuhi sa daotang ehemplo. Ang kinabuhing mahugaw, mamulong nga mahugaw, mga pulong bad, no? Mga bastos, no? Musabay sa yugyog sa kalibutan, no? Diha mga igsoon, di ta kabantay nga napasubo na nato ang Dios, wala na ta nagkinabuhi nga liwat kang Kristo Jesus, no? Nining makasala ug masupilon nga kalibutan, no? Daghang kalihukan kinaiya mga gawi nga kasagara ginahimo sa kadaghanan apan dili gid na madawat ug dili angayan sa katawhan sa Dios, no? Sa daghang kayo mga kalihukan nga sa kalibutan nga no? Gusto ta mo apil, no? Mo jam, no? Pero dili man madawat sa pulong sa Dios, dili madawat sa Dios, dili angayan sa katawan sa Dios. Sa diha sa buhat, panag-istorya, gawi, lakip na. Ang sulod sa atong pangunahuna, makita, dayag, no? Dayag kayo sa Dios. No? Kinahanglan maglikay ta sa mga malaway, binuang, umahugaw ng mga tiaw. No? Ang 4:29, ayaw ka mo paggamit o daw ta mga pulong, kundi ang makatabang lamang o makayo sa mamati kaninyo. Ang malaway o dili maayo, kung maanda na to, kita magsugod na sa pangunahuna kini maayo ug normal lang sahay okay raman siguro no ang Dios bitaw maluyo no dili siya ang ayan no tungod kay wala kini nagpakita sa grasya sa Dios nga niya kanato saan mo nato pagdayeg ang Dios ug pagpahinomdom sa uban sa pagmaayo kung kita mismo nagsulti og mga dili maayo no pamulong pa lang bastos na no bisan man tanggap man sa atong culture o makapalingaw or dili man malikayan makaagi kita na apan dili lang ta magpatara o mo appeal o mo suporta o mo pahiuyon lang no naagay way ang Ginoo nga giandam aron ta makalingkawas niya na nga tentasyon sa kinahanglan tumanon nato ang Biblia kay ang dili masubo ang Dios o mawad-an tagluna sa iyang gingharian mo na kuyaw no mo na pasidaan ni Pablo nga gawi man imong binuhatan man o pulong dili nato tagaan binta o luna ang atong sa atong kinabuhi ang kaaway no ang sala no don't give place to the enemy no mga to simple nga application for us believers our way of life whether in public
dayagman or sa pribado man mag-reflect sa validity of our faith. At saka tinuod ang atong pagtuo sa Dios kung kini makita sa atong mga pagkinabuhi ug pagpamulong. So muna mga igsoon, dili gayud ang ngayan magkinabuhi sa datang ehemplo ang anak sa Dios kay kini muliwat mangyod sa iyang amahan nga Dios o mosunod mo follow kang Kristo Jesus nga atong pinaka good example mga igsoon. No? So muna imbes nga magkinabuhi sa datang ehemplo dapat magmapasalamaton niyo mo natin katulong nga punto focus sa pagpasalamat sa Dios na walay rason nga dili ta magpasalamat kaniyo di walay makarason nga wala tay kapasalamatan no daghan kaayo ang angay kapasalamatan sa Dios matagutlo sa atong mga kinabuhi no supply sa atong panginahanglan atong trabaho atong pamilya mayong panahon no protection no mga higala no ang gobyerno ang otoridad no sa dili nato kana makita kung ang masulod sa atong panghuna-huna dili maayo atong kinabuhi dili maayo so matabunan ang angay natong paghalad unta sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Hebreo 13:15 Pusay himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang Efeso 5:19 ug sa inyong panagsultian ay gamitan ninyo mga salmo, mga himno ug mga balaang awit. Awiti ug daygan ninyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Pasalamatin ninyo kanunay ang Dios nga amahan tungod sa tanang butang. So makita nato mga igsoon nga halad pagdaig sa mga ngabil no. Ang tingan gid nato ang atong mga ngabil na dili didto magamit sa walay hinungdan kundi diha sa pagdaig, diha sa paghalad, diha sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. So muna ang pagpasalamat kanunay ngadto sa Dios aron dili ta overwhelm sa kalibutan, matabunan ang mga angayang pasalamatan sa Dios na matabunan ang Dios ug lahi na ang atong ipaka-Dios na hinoon mga igsoon. So, sa atong simple nga, sa atong conclusion mga igsoon, ang anak katawan sa Dios naagayod ang kinaiya nga muliwat kaniya ang sundon ang kinayahan ni Kristo Jesus nga nagkinabuhi dinhi sa yuta aron kita tudluan sa saktong pagkinabuhi nga kahimut-an sa Dios o ang kasiguruhan sa kaluwasan iyang gipaabot kanato. Dili na tangay magkinabuhi diha sa dawtang ehemplo ang pagkinabuhi mahugaw ang mamulong mahugaw kundi magmapasalamaton hinuon gingon kanunay focus ta sa pagpasalamat aron dili mga negatibo aron dili mga wahinungdan ang mosulod sa atong hunahuna kinabuhi ug sa mga pulong. So, salamat sa Dios sa iyang pulong siya ang hinungdan nga maato kining mahimo sa tabang sa Balaang Espiritu nga iyang ipapuyo kanato. Magampo ta labing gamahanan nga Dios among amahan dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong mensahe nga imong gipaabot karon. Salamat sa assurance nga kami muliwat gayud kanimo sa imong gahom sa imong panabang tabangi lamang kami Lord God nga mo kooperar maminaw sa Balaang Espiritu aron kami Lord dili maanod sa daotang pagkinabuhi, daotang ehemplo, daotang pagpamulong Ginoo. Kung dili mapuno kami sa pagpasalamat kanimo Ginoo. Dalaygon ko Dios, ikaw lang gid Lord ang maghimo ka kanamo nga mga panalangin Lord sa among mga pamilya labi na niining panahon sa family gadiring Ginoo. Maingon man Lord kung asa kami nimo gipahimutang Lord God sa trabahoan sa komunidad ug bisa man kan asa nimo dalon. Dalaygon ko Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga igsoon.